Karong unom ka adlaw, una ang bagong tuig, tagpila na kaha ang presyo sa mga lingin nga prutas nga giingong pampaswerte. Atong sayron sa report ni John D. Esteban. Human sa Noche Buena sa pagsugat sa Pasko, medianoche na sab ang pangandaman karong sugat sa bagong tuig. Lakip sa mga display sa lamesa ang mga lingin nga prutas nga giingong pampaswerte. Ang pangutana, pila ba ang presyo? Dinhi sa Bangkerohan Public Market sa Davao City, nag-anam-anam na og kamahal ang prutas. Ang Fuji apple anaa sa 10 to 25 pesos ang buok, depende sa gidakon. Ang kiat-kiat 50 pesos ang supot. Ang pongkan 10 ang buok. Ang orange tag 20 ang buok. Ang strawberry apple 200 pesos per kilo. Ang mangga tag 100 to 160 pesos kada kilo. Samtang ang watermelon, tag 40 to 45 pesos matag kilo. Ang grapes, tag 150 ngadto sa 250 pesos per kilo. Mingaw pa ang palit sumala sa mga naninda. Ang alin na mo, layo lagi kaysa unang og mga niaging tuig. Okay raman ang presyo. Kaya lang ang palit mahina. Ginalantaw nga mas musaka pa ang presyo sa mga lingin nga prutas samtang nagkaduol ang New Year. Kauban si Bebot Cajes sa kamera, John D. Esteban, 1 Mindanao.